Kasamtangan nga mibiya sa pagpamasada o sa tricycle driver tungod sa mahal kung nagpadayong pagsaka sa presyo sa lana. Diin kini ni sulod isip usa ka garbage collector. Sa pakiginabi sa DXDC Araman Davao kang Ariel Mantingkilia, 38 anyos og taga Bangkirjuan, Davao City. Iyang gisaysay nga tungod sa padayon nga pagsaka sa presyo sa lana, miundang siya sa pagpamasyada tungod dili na niya makaya ang iyang kita ang musangko lang sa 400 pesos hantod 500 pesos matag adlaw, samtang mukabat pa og 200 pesos ang magasto niya sa gasolina. Hinungdan nga dili na kiniigo alang sa panginahanglan sa iyang pamilya. Isa ka na masayro ko sa Bangkiruan, ma'am. Di yun makaya, ma'am, mga kuwan, ma'am. Hindi ko kasurvive sa kong pangwarta sa Bangkiruan, kay. Tungkol sa kamala po sa gasolina. Kung maka-income ko tag 400 plus. Yan, ang gasolina, ma'am, kay mabot po tapit 200. Ang matubil na ko, kuwan pag gasolina. Yan, pagkaon pa sa buntag, unto, panihapon, ma'am. Hindi ko makaya, ma'am, Dugang paniya, alisod usab ang kompetisyon sa pagsakay og pasahero sa Bangkiruhan og tungod niini. Nipili siya nga muhunong sa pagbiyay og misulod isip garbage collector sa City Environment and Natural Resources Office Consenro. Samtang nagapangita usab og dugang kita pinaagi sa pagbaligya og mga karton nga iyang makolekta. Naghanap po kayo na masayro sa Bangkiruan, ma'am. Nagaksa po. Nang-apply na lang kong trabaho sa Sinuro, ma'am. Kay, baka panguha mo kong mga cartons. Ibaligya sa junk shop, na ba? Mauna sideline ako, ma'am. Nanawagan sab siya sa gobyerno isip driver og nang hinaot nga moubos ang presyo sa lana og mobalik kini ngadto sa kapin 50 pesos aron matabangan ang mga driver. Gani nagplano sab siya nga mobalik sa pagpamasyada kon mabalik sa orinal ang presyo sa lana og himuon niya kini isip sideline human sa iyang pagpanarbaho isip garbage collector. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man Will Duran at Tatak, RMN.